Giplaster sa personahe sa Coast Guard Barm o Basilan ang laing-laing klase sa eksplosibo na pwedeng gamiton isip improvised explosive device kon IED na ay detonating cord, bala sa mortar o M203 grenade launcher, granada nga pulos wala na isulod nga pulbura o uban pa. Aron masayod ang mga empleyado sa Lamitan City Port sa mga klase sa eksplosibo. Lakip kini sa mga lecture sa bomb identification sa gipahigayong duha ka adlaw nga bomb awareness training. Tinguha sa taga-Philippine Coast Guard nga makatuon ang mga personahe sa pantalan sa basic knowledge og technique sa pag-detect, pagpangita, pag-imbestiga, pagtino og pag-report sa madiskurbihang IED nga wala mibusikad. Kay ingon ini nga paagi makatabang ang mga personahe sa pantalan sa pagpakgang sa mahimong kadaot hatod sa pagbutos sa bomba. Apil sa gitudlo sa training ang evacuation sanglit ang pantalan usa sa mga vital installation nga sagad magtapok ang mga tawo. Gitambungan ang training sa mga porters, x-ray operators ug security personnel. Dako ang pasalamat sa mga empleyado sa City Port of Lamitan sa ilang nakatunan gikan sa Philippine Coast Guard nga ilang magamit sa pang-adlaw-adlaw nila nga trabaho sa pantalan. Sherry Mae Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!